Welcome mga mahal namong magtatanaw sa lain pang episode ni ining atong programa, Iglesia ni Cristo and the Bible, Cebuano Edition. Ang tanang tawo buot mahimong mananaog. Alang sa uban, nakadaog sila kung nakuha nila ang gugma sa ubang tawo. Aduna usab pipila nga nakita ang kaugalingon nga nakadaog kung promoted sila sa ilang trabaho. Daghan ang naningkamot nga makadaog sa mga nagkalain-laing sports, sama sa mga lumba ug uban pa. Alang sa uban ang pagdaog, mao ang labaw nga bililhon. Alang niining mga tawhana, ang importante mao ang makadaog sila sa katapusan. Bahala na kung sa unsang paagi nila kini nabuhat. Bisan pa, ug aduna sila'y nabuhat nga dili makatarunganon. Ang ingon niini bang panghuna-huna, mao ba ang magdala sa tawo sa matuod nga kalipay nga bunga sa pagdaog? Tugutin ninyo nga basahon namo kining nasulat sa Biblia sa Job 25. Kini ang atong mabasa. Ang kalipay sa tawong dautan, lumalabay lang. Oo, dili mulungtad og dugay. Ang kalipay sa mga tawo nga wala nagatuo sa Dios. Ang kalipay pinaagi sa pagdaog sa mga tawong dautan, dili kini ang matuod nga pagdaog. Ang bisan unsa man nilang kadaugan og ang kalipay nga ilang matagamtaman, lumalabay lang. Og kini dili mulungtad og dugay. Apan mahimong isulti sa uban nga kung tinuod kini. Ano man nga adunay mga tawong dautan nga nakalingkawas og padayon sa ilang kalipay. Aduna gani uban nga mura og dili sila maapektuhan sa hustisya ug sa tan-aw namo wala napahamtang kanila kung unsa gayud ang angay nilang matagamtaman. Tinuod ba nga makalingkawas ang mga tawong dautan sa ilang mga daotang gibuhat? Paminawan ninyo dinhi sa Biblia sa ikaduhang Pedro 3:7 og 10. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon, gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giamdam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaan niini. Mga mahal namong higala, dili tinuod ang gisulti sa uban nga makalingkawas o makaikyas ang mga dautan sa ilang mga binuhatan. Sa gitakdang adlaw sa paghukom, ang tanan dautan nga mga tawo makadawat sa silot alang kanila. Uban niini sa unsang paagi pa gipamatud-an sa Biblia ang makaluluoy nga kahimtang sa mga dautan nga bisan pa ug karon nakatagamtam sila og pagkaadunahan og gahom. Dinhi sa Soponias 1:14 hangtod 15 ipadayon nato sa 18. Ang dakong adlaw sa Ginoo haduol na, kini nagakahaduol na ug nagadali sa hilabihan gayod. Bisan ang tingog sa adlaw sa Ginoo, ang makusganong tawo nagasinggit didto sa mapait gayud. Kanang adlaw mao ang adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok ug sa kasakit, adlaw sa kalaglagan ug sa kalumpagan, adlaw sa kagitngit ug sa kadulom, adlaw sa mga panganod ug sa mabagang kangitngitan. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot sa Ginoo. Apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabugho, kay tibawason niya, oo, tapuson niya sa makalilisang gayod silang tanan nga nanagpuyo sa yuta. Sa adlaw sa kasuko sa atong Ginoong Dios, bisan ang mga makusganon o mga gamhanang tawo musinggit sa kapait gayod, ug bisan ang ilang bulawan ug salapi dili gayod makaluwas kanila. Kini angay mahimong pasidaan alang sa mga tawo nga nagasalig lang sa ilang mga bahandi o sa ilang gahom. Apan kinsa kadtong gihisgutan sa Biblia
nga mga tawong dautan og wala makaila sa atong Ginoong Dios nga pagalaglagon pinaagi sa kalayo inigabot sa adlaw sa paghukom. Dinhi sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonika sa 1:8 hangtod 10. Paminawon ninyo. Siya magapahamtang og panimalos diha kanila nga wala makaila sa Dios o kanila nga wala magmasinugtanon sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesus. Mahiaguman ra nila ang silot sa pagkalaglag nga walay katapusan ug ang pagkahininginlan gikan sa atubangan sa Ginoo ug gikan sa himaya sa iyang gahom. Inigabot unya niya ni adtong adlaw aron paga pasidunggan sa iyang mga balaan ug paga kahibudngan sa tanang na nagpanuo sanglit gituuhan man ang among pagpahimatuod nganha kaninyo. Mga mahal namong magtatanaw, ang mga wala mo ila sa atong Ginoong Dios mao ang mga wala mituman sa iyang mga pagtudlo o sa ebanghelyo. Busa kung sa unsang paagi nga dili kita angay masina sa mga tawong dautan ang binuhatan. Mao nga nagalambo sa kinabuhi. Dili usab kita angay mosunod sa mga binuhatan ni adtong mga tawo nga wala makaila sa atong Ginoong Dios ug nagdumiling mutuman sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios. Apan mahimong moingon ang uban, sigurado kami nga dili kami bahin ni adtong mga wala makaila sa Dios tungod kay nagatuo man kami sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Anaa pagani kami sa relihiyon nga nagabuhat og mga milagro o katingalahan pinaagi sa pangalan sa atong manluluwas. Ang mga katingalahan ba o mga milagro nga gibuhat pinaagi sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo mao ba kini ang sukdanan sa kaluwasan inigabot sa adlaw sa paghukom? Paminawon nato ang pahayag mismo sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa Mateo 7:21 hangtod 23. Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan ug nakahimo sa daghang milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya, magaingon ako kanila, wala ko gayod kamo ikaila, pahawa kanako, kamong mga mamumuhat og dautan. Ang mga tawo nga nagtuo, nga nasulbad na ang ilang suliran mahitungod sa silot sa adlaw sa paghukom tungod kay sila ning tuo kuno sa atong Ginoong Hesukristo o kaha nakabuhat sila og mga milagro tungod sa iyang ngalan. Angay nilang andamon ang ilang kaugalingon sa mapait nga kapakyasan. Nganong mapakyas man sila inigabot sa adlaw sa paghukom tungod kay matud pa sa atong Ginoong Hesukristo isalikway niya sila nga wala mutuman sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit. Apan mahimong ang kunon sa uban sa akong pag-alagad sa atong Ginoong Dios, ibuhat nako nga matinud-anon gayud kini. Mao nga nakasiguro ako nga dawaton kini sa atong Ginoong Dios ug nakasiguro usab ako nga dili ako kauban sa mga pagalaglagon inigabot sa adlaw sa paghukom. Kini mao ang atong pagahisgutan ug uban pa sa atong pagbalik. Welcome pag-usab mga mahal namong higala, nagatanaw kamo ni ining atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible Cebuano Edition. Adunay uban nga musulti. Kami nakasiguro nga dili kami pagalaglagon inigabot sa adlaw sa paghukom tungod kay sa among pag-alagad sa Ginoong Dios gipaningkamutan namo nga kinasingkasing gayud kini
Mao nga nakasiguro kami nga dawaton kini sa atong Ginoong Dios. Tinuod kaha kini mga mahal namong higala. Kung adunay debosyon o kinasing-kasing ang pag-alagad sa tawo ngadto sa atong Ginoong Dios, nakasiguro na ba siya nga dawaton siya sa atong Ginoong Dios? Paminawan ninyo ang nasulat dinhi sa Roma 10:2 hangtod 3. Kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. Mga mahal namong magtatanaw, dili kita supak sa debosyon o mainiton nga pag-alagad sa tawo. Apan, kinahanglan natong ipangutana sa Biblia kung ang debosyon, igo na ba nga mahimong takos ang tawo sa iyang pag-alagad sa atong Ginoong Dios. Dili tanang mainiton nga pag-alagad sa atong Ginoong Dios, adunay bili sa iyang pagtan-aw, nganong wala man kini bili alang sa atong Ginoong Dios, tungod kay ang debosyon o mainitong pag-alagad sa atong Ginoong Dios kinahanglan una nga mahiuyon sa matuod nga kahibalo nga mao ang mga pagtulun-an sa atong Ginoong Dios. Unsa ang mahitabo sa mga anaa sa pag-alagad bisan pa og unsa ka mainiton apan dili uyon sa pagtulun-an o kabubuton sa atong Ginoong Dios. Pagkasilutan, ang mga wala mutuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios, sama sila sa mga daotang tawo nga bakakon ug mga wala makaila sa atong Ginoong Dios. Tungod kay kini katugba nga gisalikway nila o may balibad sila sa panawagad sa atong Ginoong Dios ug sa iyang mga pagtulun-an. Apan nganong dili man maluwas ang mga tawo nga wala mutuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios ug ang mga wala moalagad nga uyon sa iyang mga pagtulun-an. Atong basahon ang tubag dinhi sa Roma 1:16 hangtod 17. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Una sa mga Hudyo, ingon man sa mga dili Hudyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo o kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mga mahal namong higala, nganong dili maluwas ang mga wala mutuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios ug ang mga wala moalagad nga uyon sa iyang pagtulun-an. Tungod kay ang pagtulun-an sa atong Ginoong Dios, ang mga pulong sa atong Ginoong Dios, mao ang ebanghelyo o maayong balita, mao usab ang gahom sa atong Ginoong Dios sa pagluwas sa tanan nga mutuo. Mao kini ang hinungdan nga ang mga tawo nga dili mutuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios ug ang mga misupak sa iyang mga pagtulun-an samara sa wala makaila sa atong Ginoong Dios ug sila dili maluwas. Unsa ba ang kabubuton sa atong Ginoong Dios? Ang pagtulun-an sa atong Ginoong Dios nga angay tumanon sa tawo aron siya maluwas. Ang tubag atong mabasa dinhi sa Efeso sa 1:9 hangtod 22 hangtod 23. Kay diha sa tanang kaalam og pagsabot, iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton, sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon, laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Ug siya nagpahiluna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom sa iyang mga tiil ug naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia nga mao ang iyang lawas nga napuno kaniya
nga mao ang nagapuno sa tanang butang diha sa tanang dapit. Ang kabubuton sa atong Ginoong Dios alang sa tanang mga tawo, mga mahal namong higala, mao ang mahiusa ang tanan sa iyang anak o sa atong Ginoong Hesukristo. Mao usab kini ang hingpit nga panawagan o mensahe sa atong Ginoong Dios sa tanang tawo. Asa makaplagan ang mga misunod sa mensahe o panawagan sa atong Ginoong Dios nga mahiusa ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung mao mga mahal namong higala ang misunod sa panawagan sa atong Ginoong Dios, anaa sa usa ka lawas sama sa nahisulat sa Roma 12:4-5. Apan hain ba ang usa ka lawas nga didto makaplagan ang mga misunod sa panawagan sa atong Ginoong Dios? Dinhi sa Colosas 1:18, paminawan ninyo. Siya mao ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Mga mahal namong magtatanaw, ang usa ka lawas kung diin makaplagan ang mga tawong misunod sa panawagan sa atong Ginoong Dios, mao ang iglesia nga ang ulo mao ang atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang ulo sa matuod nga iglesia mao ang Ginoong Hesukristo ug ang iglesia mao ang iyang lawas. Alang sa uban natong mga magtatanaw nga mahimong wala pa nakahibalo niini nga kamatuoran sa unsang paagi ba gipaila sa mga apostol ang matuod nga iglesia. Unsa ang pangalan sa matuod nga iglesia? Paminawan ninyo dinhi sa gihubad ni Lamsa sa Buhat 20:28, kini ang atong mabasa sa pinulungang Cebuano. Matgunin ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon nga dinhi gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay aron pakan-on ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Tin-aw kaayo ang gitudlo sa Biblia, ang iglesia nga gipanguluhan sa atong Ginoong Hesukristo ug gitubos niya sa iyang dugo mao ang iglesia ni Kristo. Dinhi makaplagan ang mga gitawag sa atong Ginoong Dios ug dinhi mahimong takos sa atong Ginoong Dios ang atong debosyon ug pag-alagad kaniya. Busa unsa man ka madinaugon ang tawo sa pagtan-aw sa uban, kung dili siya kauban sa mga gitubos sa atong Ginoong Dios, ang pagka madinaugon sa ingon niining mga tawo walay kapuslanan sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Kinsa ba ang gitubos sa atong Ginoong Hesukristo? Sumala sa mga apostol, walay lain kundili ang iglesia ni Kristo. Mubalik kami paghuman ni ining mga pahinumdom. Welcome pag-usab mga mahal namong magtatanaw alang sa mga karon pa lang naka-tune in. Nagatanaw kamo ni ining programa Iglesia ni Cristo and the Bible Cebuano Edition. Atong nakatunan nga ang iglesia nga gipanguluhan sa atong Ginoong Hesukristo ug gitubos niya sa iyang dugo, walay lain mao ang iglesia ni Kristo. Kung dili kauban ang tawo sa mga gitubos sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagdaog ni anang tawhana walay bili sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Ug kun ang usa ka tawo magdumili nga mosulod sa matuod nga iglesia nga gitubos sa atong Ginoong Hesukristo, kanang tawhana kauban sa mga nagpawalay bili sa panawagan sa amahan ug nagdumili sa pagtuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios. Apan mahimong ipangutana sa uban, unsa ang nagpamatuod nga pinaagi sa pagsulod sa matuod nga iglesia nga gitubos sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagsimba o pag-alagad sa tawo dawato na sa atong Ginoong Dios. Dinhi sa Hebreo 9:14-15, paminawan ninyo ang tubag ni Apostol Pablo. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu. Gihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit
nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tawo gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Pinaagi sa pag-ula sa dugo sa manluluwas o sa atong Ginoong Hesukristo, nahinlo ang mga gitubos gikan sa mga daotang buhat ug tungod niini aduna na sila'y katungod nga mualagad sa atong Ginoong Dios. Apan gawas ba sa pag-ula sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, ano na pabay laing paagi aron mapasaylo ang tawo sa iyang mga sala ug aron makadawat siya sa katungod sa pagsimba ug pag-alagad nga dawaton sa atong Ginoong Dios? Dinhi gyapon sa sulat sa mga apostol sa mga Kristiyanong Hebreoanon atong basahon sa 9:22. Sa pagkatinuod, ubos sa kasugoan, hapit ang tanang butang pagahinluon og dugo. Ug gawas sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Gawas sa pag-ula sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, wala nay laing paagi aron ang tawo matubos ug mapasaylo sa mga sala. Kun mao, mga mahal namong higala, kinahanglan kaayo nga paningkamutan sa tawo nga mahimo siyang miyembro sa matuod nga iglesia nga gitubos sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Gawas sa pasayloon sa mga sala ug makadawat sa katungod sa matuod nga pagsimba sa atong Ginoong Dios, unsa pa ang labang bililhon nga panalangin nga madawat sa mga gitubos. Sumala sa atong gibasa, kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad. Hain ba kining saad nga gihisgutan nga pagadawaton sa mga gitubos sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo? Paminawan ninyo ang nakasulat dinhi sa Roma 8:1-16-17. Karon ang mga anaa kang Kristo Jesus dili na silutan sa Dios. Ang Espiritu Santo uban sa atong espiritu mao ang nagapamatuod nga kita mga anak sa Dios. Ug tungod kay kita mga anak na sa Dios, mga manununod kita sa mga butang nga gitagana sa Dios alang kanato. Mga manununod kita kauban ni Kristo, kay kung nagaantos kita karon sama sa pag-antos ni Kristo kaniadto, moabot ang adlaw nga pasidunggan usab kita uban kaniya. Ang saad nga gihisgutan mao ang saad nga gikan sa atong Ginoong Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man kini? Sumala sa Biblia, mao kini ang kinabuhing walay katapusan ug ang kaluwasan sa paghukom sa atong Ginoong Dios. Kinsa ba ang makadawat niining maong saad? Kinsa kadtong mga gisaaran? Sila mao ang mga tawo nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo o mga miyembro sa Iglesia ni Kristo. Tungod kay pinaagi sa pagsulod sa matuod nga iglesia, ang mga miyembro sa Iglesia ni Kristo nakadawat sa katungod nga mahimong mga matuod nga mga anak sa atong Ginoong Dios. Busa ang misulod sa matuod nga Iglesia ni Kristo mao ang matuod nga mananaog tungod kay sila ang maluwas sa adlaw sa paghukom ug pinaagi sa tabang sa atong Ginoong Dios, sila maoy mo daog batok sa mga suliran niining kinabuhia. Gisulti namo kini ganina sa sinugdanan sa programa, tanan gustong mo daog. Busa ang matuod nga mananaog sumala sa Biblia, mao ang mga tawo nga gitubos sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo ug giila nga mga anak sa atong Ginoong Dios. Kung mao, sila ang maluwas sa adlaw sa paghukom tungod kay sila mga miyembro sa matuod nga Iglesia ni Kristo. Pusa, mga mahal namong magtatanaw, bug-os kaming nagalaom.
ug nagaampo kami sa kinasing-kasing gayod nga sa dili madugay makahimo kamo og saktong desisyon nga muuban kanamo ug mahimong miyembro sa Iglesia ni Cristo. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw